Saman, andam na mo? Arilan ko diri, kay mutas-taas og jutay. Ana, no? Kinsa may nakaila na nako dinhi, taas ang kamot. Kaila gid mo. Pilay akong edad. 60, 62. Nos akong birthday. November 24, 1963. Kinsayngan sa akong mama. Kaila mo ka muna ko. Day mo kaila di ay. Akong mama si Valeriana Taburnal Ubod. Kinsayngan sa akong papa si Vero Ubod. Pila ka buk akong igsoon. 4, kay 5 man may kabuok. Nagiday nakahibaw di ay. Sige, yan bilang akong hisgot sa akong mga humili. Pila ka buk akong nauyab before ko nisod seminaryo. Napo kabuok akong nauyab. Kapila man ko nag-set og minyo. Katulo ko nag-set og minyo. Wa madayon. Ang una, 7 mi katuig ato. Gibuwagan ko, buang-buang tong bayana to. Porting hilak na ko ato. Sunod, nguyab na sa kong lain, mga usami katuig, gibuwagan na sad ko. Ang ikatulo, ako na'y nibuwag. Kay nisod ko sa seminaryo. Nana, no? Nya, kay recollection man pasabot, mutabang mo sa inyong kaugalingon. Igo lang ko nga mohatag o giya para mo pamalandong. Dili ni lecture. So, muna doon ako'y mga pangutana, from time to time, mangutana ko, kinahanglan mo tubag yun mo. So, ang dili mo tubag, mapurgatoryo. Nyag mo tubag mo, adto mo sa langit. O nyag, masuko mo, kana may impyerno. Unsa may timailas masuko, kanang akong duolon, nya, mukusmod ang naong. Kana, impyerno na, or mulikay, mohana, di mo tanaw. Kana, impyerno na dayon. Mas may pa, mutubag lang mo, kay bisag, dili kay sakto inyong tubag, at least, adto mo sa purgatoryo. What is Lenten? Unsa mo nang Lenten season? Ari. Lentes. Kurisma, Padre? Kurisma. Pagpangandam. Pagpangandam ko no, Lenten season, pagpangandam, ang usa Kurisma. Pagpangandam sa Kurisma. Sige, ako na lang ito bagoy. Ang Lenten season, mauna ang 40 kaadlaw na pagpangandam para sa pagkabanhaw sa Ginoo, kasaulugan sa iyang Paskos pagkabanhaw. 40, Kurisma. Nya, kamao mo compute sa 40 kaadlaw. Ako mong tudluan. Kwintaha, gikan sa Miyerkules sa Badlis, hangtod sa Sabado Santo. Pila ka adlaw na. No sa atong Miyerkules Badlis? February 18. Hangtod sa 28, pila man na kaadlaw? 10. I-plus man nimo ang first day, i-plus man na kay atong gi-count event man. So 11. Nya pila ka adlaw ang Marso? 31. 11 plus 31. Pila? 42. Nilapas na ta. Nya kanus aman ang
Black Saturday. Abril 4. So, ipuno nimo sa 42, nahimo ng 46. O, lapas og 6. So, nganong nilapas man yung 40 ra may gihisgutan. So, karon ang kanang 40, kanabitang pari, magsulo. Og di gani magsulob og violet, i-minus. Sige, itong suyag minus. Ang unang i-minus, ang pista ni San Jose, karong March 19. Sa isulob sa pari, ana, puti. Minus 1, 45 na lang. Nya, i-minus pod ang solemnity sa Annunciation. Pizza. Mo kibaw. March 25. Magsulob sa ang pari ana og puti. Pila na lang? 24. Benditas Lukay. Ang isuloban nas pare, pula, red. Minus gyapon. Pila na? 43. Niya ang Huwebes Santo. Ang isuloban nas pare, puti. Inigmisa sa Last Supper. Niya inig ka Bernie Santo. Wa man ay selebrasyon, pero naman tay Veneration of the Cross. Ang isulob sa pare, ana, pula. Minus duha na. Pila na lang? Usa na lang. Niya, ang Sabado Santo, wa may misa, wa may gisulob ang pare. Ngit-ngit man na. Di, minus gapon. Di, 40 na tanan. Kuha na ninyo. Pwede na mo mga matay. Ipangutana dito sa langit. Abot nyo dito, 40 kaadlaw, naadiha ang pag-ampo, naadiha ang fasting and abstinence, o ang almsgiving, kanang pagpanghatag. Nang hatag na mo dire para inyong ipaatopan ninyong simbahan. Karon, Father Paul nako, Father, dako pa kayo nagastuhanan ng atop na mo. Ibaligya tanan ninyo mga yuta. Kano sa man mo magsugod, kano sa man mo mausab. Depende na ninyo. Gusto nyo mong matog impirno, ay alam mo pag-usab. Aron matabangan ta, ang atong talahorong arsobispo sa Sugbo, nihangyo nga ang emphasize sa ato karong mga recollections, mao ang thrust sa atong archdiocese. Karon manggong 2034, magsaulog na ta sa atong ika-100 years isip archdiocese. Unya, gusto ni Archbishop Abit nga inigabot na gyud sa 2034, mahimo na gyud tang church journeying together fully alive. Nga na bang magpanaw na kuno ta magkuyog unya fully alive. Nya unsa may timailhan ko no nga fully alive ang mga tao nga nagkuyog, kana konong makabot na natong understanding the faith, celebrating the faith, witnessing the faith. Unsa toy una? Understanding the faith, celebrating the faith, witnessing the faith. Mo na siya kabuoton. Nya aron makabuot na, kada adlaw o kada tuig na ay tema. Nya gasugod man ning atong selebrasyon adto untang 9 years man So 2025, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Siyam gyud ika-34, jubilee na siya. So, ang tema na to last year, nahuman na to. Katong last year. Ang karong tuiga,
ang aron mahimutang makakabot aning church fully alive, kanang gitawag og listening church. Listening church. Karon, maminaw kuno nga simbahan. Na. Karon, akong ipaambit ninyo, unsaon, pagpaminaw. Okay mo na. Awa mo kadungog. Unsaon, pagpaminaw. Sige. Ako, muuli para ba may ngatog Compostela, kutob ra ko sa, unsa kang orasa ko kutob? Alas 8? Alas 9? Ha? Alas 12? Dua ka oras? Alas 12? Nya, inig-travel na mo nga to 3 hours, abot ko dito alas 3. Nya, ang una na kong misa, alas 6. O nya, unom kabuk misa na ko ugma. Napay meeting duha ka buok. Ikalunes, patay na. Naamong sa matabang. Sige, atong suwayan, huwag makaabot bataan ni alas 8. Sige, ang kanimanggong recollection, tingali, sige naman mong recollection, oh. Kinsa dinhi ang nakatambong nag-recollection, taas ang kamot. Sige, isa yun. Ang di mo isawa, katambong. Oh. Kinsay, first time pa nakatambong, taas ang kamot. First time. Mga yawan on, day mo. Di ino di mo suuna di ay, wala mo tambong, kada tuig mo na, namagin ng recollection. Sige, ako lang mong pasabton, unsa mo ng recollection. Ang recollection, duha na siya kapulong. Prefix na siya, Latin word na, or prefix, Latin, ang meaning ana, usbon, balikon, repeat. Muna nga, kung imo nang ibutang sa root word, ibalik siya, pananglitan. Ang collection, ang root word, collect. So, og imong nang re-collect, usba pag, kolekta. Muna gitawag og second collection. Muna, kada misa, naagitay recollection. Second collection. Prasa ng recall. Di ba? Recall. Ang meaning, hinumdumi. Balika, paghandom. Balika, pagtawag. No? Naasay, sa pailaing recommendation. I-recommend. Usba pag, sa nang kumen, ano sabi din ang commend ay? Commendation. Ano sabi na siya? Imong i-endorso, ipasigarbo, I commend you. Inana, no? O, i-recommend. So, recollect ang atong hinumduman nga dunay aspeto sa atong kinabuhi nga kaniadto intact kay na siya. Nya karon posible na nga nabungkag, nagkatag. Muna kada tuig tagaan tag mga higayon nga kolekta na to, matapok na to pagbalik, ma-intact ba? O unsa man ang aspituha sa atong kinabuhi nga kaniadto intact gina siya, nya karon posibleng nangabungkag. Kwarta? Nabungkag inyong kwarta? Wow, hinipusan gina. Giayo ginaghipos, suko maging mawadag 20. Sigihan ginag-ihap.
Unsa may nabungkag balay? Oh, tingali pag bagyong Tino na nangabungkag balay. Bungkag ng daan. Sa may nabungkag inyong naong? Posible sad. Ang relasyon, relationships. Doon naman tayo tulo ka relationships. Natay relasyon sa Ginoo, natay relasyon sa isig katao, nasa tay relasyon sa atong kaugalingon. Nya, along the way sa atong pagtubo o pag-travel sa kalibutan, usahay mga putol ang atong relasyon. Giling imong tupad. Ingna may pakagrelasyon sa inyo? Ingna ba? Mayra? Kumusta mang inyong relasyon sa inyong silingan? Intact pa? Kumusta inyong relasyon sa inyong mga kaubas trabaho? Intact pa? Inyong relasyon din sa inyong mga kaubas organisasyon, man inyong relasyon sex. Okay ba? Mas okay. Mga putol. O sa may gunting nga moputol sa mga relasyon, ang sala. Sala. Kanang sala, musod na gina nato, ang unag yung buhato na putlo niya ang relasyon, o ang number one nga relasyon nga maputol dadayon, ipakasa na to, relasyon sa Ginoo. Putol gidayon na. Lingian sa imong tupad. Ing na pila ka buk gunting imong gidaron. Na pila ka buk gunting diha. Inig pakasa nimo putol gidayon na. Tanawa na Tanawa ng mga tao nga nakasa. Nang litan bana, makapangabit or asawa, makapangabit. Iniguli ana. Lain na kay nagnaw. Din anak mo, ugan na nagtinagdan, niya, ko na ba? Bugnaw na kaayog dating ba? Ang relasyon. Niya, naka-feel sa itong nahibilis balay, magsigis ag sukit-sukit. Niya, magsigis, ay, waman. Ay, pangutan na, uy. Ana. Saan mga sigig pangutan na? Ana, mag-anam na nagkaisog. O, yung ano, mangisog usag ka? Ana na. Hangtod yun, mabungkag gina sila. Pero, before siya ni uli, putol ng relasyon sa Ginoo. Putol na. Mo nang dili na kay siya malinawon. Di na malinawon. Kanang nakasa, di na malinawon. Kanang nangawat ron sa atong mga kwarta, sa atong mga budget, sa flood control, sa PhilHealth, sa DepEd, o lain-lain nga mga ahensyas gobyerno, gipanguhaan nilang mga billions and trillions. Putol na ilang relasyon sa Ginoo. Tanawa ilang mga naong. Tanawa, naman na social media. Lahi kay naong Padersiano, ay kumparar nila. Pero matagaan sa ni, luspat sa ni, mukaga sa ni. Bataw, di ba? Di naman na sila kamanage kay smile. Di naman nila kamang mutabi, kanga magani, usahay, di nakalitok og pulong. Nga naman, putol na kayong relasyon. Nya, maputol sa dang imong relasyon sa imong isig katao. Maputol. Kinsa dinhing mga banaha nga kanunay pag yung muingog I love you sa ilang asawa kada gid adlaw. Ta sa kamot. Bana. 1. Usara. Unsa mo kabuang? Tulo na iniapas. Kalit kayo. Mga bana, ako lang ang giunang mga bana kay generally, God, kamo manggoy manguyab. Kamo may manguyab. Nya, waday mo kasustinir. Mayala mo uyab-uyab sa una, mura mo mga irong namiga, pertigyo kusugan niyo magukod. Nya, karon di na mo mingong I love you. Ilas-ilas lang mo. Hari lantas mga asawa. Mga asawa, kinsa ninyo nga kada gid adlaw, moingon pag yun sa inyong bana, I miss you. Nasa kamot. Hala, daghan-daghan lagi. Daghan ang bakakon. Abot ang mga upat ka buok, pero usa rin ni sustinir og ana. Ang ba ni ana sa dayon. Isa, I miss you man dito. Abi niya, I love you. I miss you man di ay.
Wa na di ka mamiss sa imong bana. May mga patyon pa der. Wa na di ka maingon sa imong asawang I love you. May mga ganinang biyaan pa der. Luod lang naong ana. Ana na. O nganong naingon ana man na, kay do naman mo'y mga sala nga gi-entertain every day. Nya na, putol-putol na so dili na gunting nga kausar giputol liso na sumpayon kay mura nagpaklay wagi siguro mura nagdugo-dugo no pino-pino na ba kay sunang ka ng kada singhag animal ka pisti ka yawa ka animal ka aperte daghana putula gadanghag lang ng naong nimo katapulan nimo kagano Allah daghan kayo nya ikaw ugma na sad pisti ka animal ka karon mura nagdugo-dugo unsaon na pagsumpay lisod na kayo mo na mga naong na nag-uga na. Pero don't worry. Basta maminaw lang ka sa Ginoo, masumpay ra gina. Basta maminaw ka. Pero di ka maminaw, labi na karon mo sugod na kog discuss, dayon kag duka-duka. Ana, pinaagas pang laway. Patay ka diya. Iguli ni mo sa inyo, ana. Wagi na sumpay. Sige. Ari na tas pagsumpay. Mo na ingon paminaw. Importante kayo ang pagpaminaw. Matod pa sa advertisement sa PLDT batos una, no? Listening is the beginning of understanding. Ano, no? Naunsaon man pagpaminaw. Ningon na ba sa ang Ginoo sa katawhan sa Israel? Listen, Israel. Kita iyang starting dayon. Moses, ingna ang mga tao, paminaw katawhan sa Israel. Importante kayong paminaw. Now, how to listen? Ako lang sana, para dili mo makalimot, ang kanarasang mga letters sa word nga listen, ang akong gibutangan og mga virtues and attitudes nga atong i-maintain para makapaminaw ta. Spell lesson. L-I-S-T-E-N. Bright children, no? Pwede na mo mga matay. Sige. Unsa man ang L? Stands for, paborito kay na nato, love. Di jud ka ganahan nga maminaw sa taong wa nimo higugmaa. Lingya imong tupad. Ing nahigugma ka na ako. Ing na ka no. Uy, lingi mo diha ba? Lingi mo. Ari man no magtanaw na ko, no, lingi mo diha. Lingi ba? Ing nahigugma ka na ako. Nya ba, di na mo lingi ni mo, di na maminaw ni mo. Katanawan na inyo mga anak, nahigugma kay sa cellphone, sige, ton-o, cellphone na. Nya ikaw, sige sa kagyaw-yaw, sila, sige ka na. Di na maminaw ni mo, Lapos na napikas dunggan. Kaya wa man na mahigugma ni mo, ang higugma cellphone man. Muna, aron ka makabati sa imong isig katao, labi na gis Ginoo, higugmaa ang Ginoo. Nya inig higugma ni mo sa Ginoo, makabati na kaniya. Nya higugmaa dayon ang imong isig katao, aron makabati na kaniya. Ana, unsaon man paghigugma be? How to love. So, good na sa kong lakaw-lakaw atong saya. Si Arog di mo katubag ani, kasimple lang ang pangutanaha. Unsaon paghigugma? Di ara ba day madre diri na. Subsubog ani. Subbe. Unsa man libog ako. Higugmaon ako padre ang isang katao. O lagi, higugma o lagi. Unsaon paghigugma? May Paris Brad kay smiling kayo. May gabi, Padre. Kung paghigugma sa imong isig katao sa akong huna-huna, kanang dawato nimo siya ba? Kung unsa siya pa iyang pagkatao, mao na siya, Padre, paghigugma sa isig katao.
Kato murag nindot-nindot to na, di lang ko mangutana aning madre kay kuan ra ba kayo ni. Ikaw ter. Good evening, Father. Kaning ang paghigugma sa Ginoo, ang pagsunod sa iyahang mga sugo. Oh, sa di pa ka mo sunod sa sugo, di pa higugma lagi na higugma. Sige, pagsunod sa sugo ang usa to dawaton. Saylo lang ko ter ha. Ter, wa tay unay ter. Ter. Na, pero matintal kay karon balikan kita Maria. Effort and sacrifice, Father. Mo effort og sacrifice. Basta mahigugma kuno ka mo sacrifice ka. How to love. Mingaw man. Volunteer? Father, ang tinuod jud nga nahigugma sa Dios o sa imong isig katawo o sa imo is ang imuhang pagkamanggihatagon o ang imuha usab nga pagpangga sa imuhang kaugalingon sa isig katawo o labaw sa tanan sa Dios. Pagpangga o paghatag. Okay, paghatag kuno sa kaugalingon, pagpangga. Amo bura kini kuadre. Magbuhat ta og maayo para ikahimuot sa Ginoo. Sana magbuhat siya maayo para ikahimuot sa Ginoo. Ang inyong mga tubag pulos gyud nindot pero pulos way klaro. Sige, atos lang pakpakan. O ana no? How gani pasabot. Oh. Og maingon ka akong dawaton aw okay na siya. How? Oh, usa na nindot na siya. Pero yung ka magbuhat kog maayo, magdili pa kay how gani pasabot kana yung laba. Gugma. Kanang laki og manguyab unsay buhaton? Ha? Muduol. Nahigugma gani ka, muduol ka sa imong gihigugma. Maunang makabati ka kay muduol man ka. Ang gugma di man na makontintog long distance. Mao bitaw nang daghan kayong nagpuyo-puyo, magsige magduol, nya manghunong anang kasagingan, ana-ana ang mga kalubihan, hagunuyan, ana-ana mga sapa. Magduol gina sila. So, kung gusto kang makabati sa Ginoo, higugmaa siya, pasabot, duula siya. Paduol. Kung gusto kang mahigugma sa imong bana, paduol. Kung gusto kang mahigugma sa imong anak, paduol. Duol. Maubitan na natin kanta, muduol ako. Oh, di ba? Sumugin na siya ang mahigugma, muduol. Pero kung ka mahigugma, mo palayo. Sa Manila, nagpalayo dire. Ano man lang manuol? Wa mas lang mahigugma. Tanawad, ako kay bakante dia, wag yung paduol. Utrosan mo diyan, bakante diyan na eh. Ngano man ninyo lingkuring na tubangan, kay maduol mamuspare. Hadlok mo maduol. Ngano man, wa man mo mahigugma. Pero nahigugma pa mo, paduol, oy. Paduol. Mo na, mo paduol ta. O kung sa may pamaagi sa pagpaduol, sa Ginoo, maunang pagampo. Ang pagampo, ang pagdawat ang mga sakramento, ang pagbasa sa Biblia, pulong sa Ginoo, makapaduol na nimo. Nya unsa man say pamaagi aron makaduol ta sa tuig katao. Mamisita. Ako sa una, nanguyab ko, mamisita gyud ko. Di ko anang sugat-sugat. Pero pwede sa nang sugat-sugat yapon. Pamisita, suruyan ng mga balay, mura kag pusir. Suroy.
Di ba? Bisita ba? Hi, hello. Oh, si Kuanday ko, ana. Gitawag na siya og saman pastoral visit. Imo siyang bisitahon, paduol. Nya adto na ka didto makabati, inig kaduol na nimo. Di man kakakita kung imo lang analyson. Mao bitaw kaning ato mga dagko sa simbahan o dagko sa tong gobyerno nga dili kayo mo adto sa gitawag o grassroots, adto ra kutob silang opisina, adto ra kutob silang kumbinto, nya magsige rag analyze kay mga bright kayo, magsige basa sa libro, maglutaw na sa hangin, di na sila mubati sa gibati sa katawhan. Munang sige silang kawat, siging pirma ng kwartang minilyon, trilyon, ilang kwaon, nalimot sila sa kasakit nga gibati sa ilang isig katao nga dia sa ubos. Ay mo paghuot diha, day dako kay lingkuranas tubangan. Balhin ni rin nyo, day. Balhin ni Inday. Balhin ni diri, oh. Ayaw mo pag-practice anang di mo lingkod sa pinakaunang lingkuranan. Ako ning exulti ninyo, ha? Di ba muduol? Di ba ang nahigugma muduol? Panahon ganis misa o mga recollections, naa gani bakanting lingkuranan space sa imong atubangan. Timan ini, ha? Naputol na ang imong relations Ginoo. Nga naman, ang mulingko diha, ang anghel sa yawa. Iyang dawaton ang tanang grasya. Ang grasya, giga mas tubangan, padong diha. Ang tanang grasya, iyang dawaton, di na mulahos diha nimo. Muna ako ninyo, og na gani bakante, lingkuri dayon, haron ang yawa, mubalhin sluyo. Nya inigbalhin sluyo, ikaw sang nasluyo na nang yawa sa buton, lingkuri sad, hangtod ang yawa, adto na nas gawas, mo na gitawag, i-deliberate ang umulihok. Unya alkansi ka na, ikaw nga nagtanaw nga bakante mong lingkuranas tubangan, balhini dayon. Aron ang yawa mo balhis loyo, kana, to nang yawa loyo, kana nasa sila diha mo iway grasya. Na, abe, ato ning ipalayo ning ni abe, kay kani, yawa mo sa ning ni unsa ni? O tubig din ni nako, di din ni yawa, oy. Ala, sige. Diha mo na. Balhinin na ninyo mga yawaan mo. O, joke. Balhin lagi. Di mo to. Dito sa akong parokya, gitudlo ginanako. Kay ako na, kita ginanako sa akong mga matas pagtuo. Ngang yawa, perting makapagakpak, basta bakanting lingkuranas tubangan. Daghan kayo ang mamalhin. Bahala na mo diha. Paduol lagi, paduol. Way laing duol ang paglingkod. Paduol sa Ginoo. Munang ako dito sa akong parokya, naadyo ko'y asirits, haron ipaduol gi sila sa altar, di ko musugot ng mga tao, mag-standby sa gawas, basta naapay lingkuranan sa sulod. Kaya nga naman, gusto mo nga ang yawa inyong kuyog, diha. Kamo diha giyawaan na mo. Dako kayong problema diri, balhini. Punan ang lingkuranan diha. Testing lang ning ato. Recollection man kani. Kaning nibalhin sa tubangan, kana, dritso na nas langit, pwede na mga matay. Kamo dihang nasluyo, kamo na sa alkansya ni ron. Nasa na yawa diha ron. Ako pa nyo, balhinan sa na ninyo. Tanawa, di ba, namalhin ang uban. Kamong namalhin, congratulations, lipay kayong ginawa na. Unsa man itawag na, change of heart. Muna gitawag og change of heart. Dili ka magpabilin sa imong desisyon. Recollection man kani. Muhimutag mga buhat, change of heart. Naputol ng inyong relasyon tungod anang imong kauwaw. Di ko na sa tubangon, kauwaw da. Naputol imong relasyon. Ningos Kristo, ang mauwaw nako dinhis kalibutan, ikauwaw sad nako didto sa akong amahan. Ngano mo pa mamumubalhin diyan? Ngano pa may bakante? Ikauwaw ninyo ang pagbalhin para sa Ginoo. Mao na. Bantay mo na. Ikauwaw, pulong nas Ginoo, ikauwaw sa tamo didto. Kauwaw mo na. Di ba ang yawa, mo'y naghatag na tog kauwaw?
uwaw-uwawon ta, hadlok-hadlokon ta, mo na, og nahigugma ka, why kahadlok? Tanawan ang naghigugma ay, di mahadlok. Ako sa una, hadlok ay ko ng Indian pana, usob ng Indian pana sa una, o kanang sikitan kanya, duslakon ka sa ice pick sa akong panahon, mga 1980s, 90s. Pero mamisita dyan ko sa kong uyab, di ko mahadlok. Ingon day siya, daghan ra ba kayong bugoy diya sa among lugar, dito sa may Carlock, Figueroa, daghan ra bang bugoy diha? Ay nagbisita dito, adto ko sa, so daghan ra bang mutirag Indian pana diha? Nako, bahalag mga matay, basta kabisita lang ko nimo. Ana mo nang nahigugma, di mahadlok oy. Di mahadlok. Suguan na inyong mga anak nga kanang dalaga o ulitaw. Suguan, ato nga to pikas bungto day, kuha ato ditong kaldero, manghuwam ta kaldero, kangit-ngit diha. Ngoy, napulay abat. Na. Pero makauyab na, ato ginas mga ngit-ngit mo agi. Manghunong pa na dito, di mahadlok eh. Mahadlok. Nabantay mo na? Mga animal kaya na sila. Basta na igugma, dili mo hadlok, mo paduol. Hadlok kaya na mo dool ni mo imong anak, wa na nahigugma ni mo. Mo na, haron gyud ma-establish, ma-re-establish, ma-recollect, ma-reconnect ang inyong relasyon, gamita ang gugma. Paduol. Naay usa ka inahan, wa natagdas anak og 3 years. Ang ilang anak nga 18 years old, tuara gyud kwarto, di na mudungan og kaon, 3 years. Nya niadto siya nako, naghilak, unsa may akong buhaton, Fader, ang akong anak 15 years old pa ni nga nang luod. Nakanong naingon ana man sana, nag-away nig ang iyang maguwang, Fader. Unya, pag-away siyang maguwang, gibadlong nako, wa mo patuo, gitawag nako ilang papa, disiplinaryan man ka ito, kani man siya nagkuhan kay buguyon magining bataa, Pader, isog man, siya maginanguna siyang maguwang, gitamparo sa papa, og mo'y gibasol. So good ato, din agad mudungan, di na mo tagad, wa na gyud. Didma silang tanan. 3 years. Nakasuway na mong anak ingon ana? Wa no? Kato, grabe-grabe to. Unsay among buhaton? Nako, higugmaa ang imong anak. Unsa may buhaton, Pader? Nako, sudlas iyang kwarto, paduol. Siya, Pader, singhagan unya ko. Nako, ayaw lakaw, inig singhag. Paduol lang. Oto, pag abot niya sila, iya din giablihang kwarto, nako, tiksi lang ko, magtiksanay ta. Pagsod niya, ingon din siya, Pader, di akong anak, gasigig duwa sa computer, online game. Nako, lingkod lang dihas dool. Iya ko nung gitagad, siya, wa mo tagad, Pader, pagtagad nako, alas 2 hapon siya niadto. Nako, lingkod lang diha, nga makakita siya sa imong presensya. Unsa may akong buhaton, Pader? Lingkod lang. Abot nag alas 4, isa Pader, wa lang yapong kutagda, duha na siya ka oras. Nako niya, siya unsa kag ako ning himuag snacks akong anak, Pader, no? Nako kana, nindot sana. Pag himog snacks, niya ihatag niya. Di himo siya sandwich man siguro to, Diyos, iya ko nung gihatag siyang anak. Pader, ako nang gihatag, wa lang yapon mo tingog. Unya, unsa man ni Pader, hapit naman mo alas 5, magluto para ba ko? Nako, sige, biya lang usa diha, ibili lang ng snacks. Pagkaugma, sa Pader, mubalik pa ko? Nako, balik. Alas 2 na sad, balik na sa siya dito. Sa Pader, nasubo yun ko, nako, nga naman, ang snacks, naalang yapos lamisa, gidugok na sa mga mananap. Wa lang yapon kuhaa. Nya, wa lang yapon kutagda, Pader. Ako, sige lang. Padayon lang diha. Hangtod yapon alas 5. No, to. Niabot na sa alas 5, iya na sang gikuha tong snacks, iya pagingingnan ko no nga, wa din ni mo kanadong, wa gyud ko no mo tagad. Naghimo na sa siya laing snacks, iya na sang gibutang dito. Wa lang yapon kuha. Pagka third day, pagbalik niya, wa gyapon kuha. Saman. O kamo pa to, unsa inyong buhaton?
Nya, take siya na ko. Ingo nga, ay lang yung surrender. Lingkod lang diha. Padir, wa jud ko'y buhaton, nakuwara. Lingkod lang. Make your presence available. Ako sa dato, gikuyawan sa ko, pastag di ginima. Wa ni ayo. Gampo sa kus Ginoo, Lord, tabangin ni sila. Kay paduol man. Ana. Pagka fourth day, nibiya man siya to. Pagbalik niya pagka fourth day, wa na dito ang snacks. Plato na lang, platito na lang, ug baso. Insa pader, wa na diri ang sandwich ug ang juice. Gikaon ka to pader. Naku, basig giyabo. Basig ihog sa basurahan. Pero sige lang. Pasalamati. Iya ko nung inan, salamat dong nga imong gikaon dong. Why tingog, sige lang yung duwa. Ana. May makitos computer yang anak. Wa na mo eskwela, ni undang. Sige na lang computer. Yang iyang mga amigo tuwa sa online. Ana. Ingon siya. Nya. Himo na sa siyag snacks. Wa kwa ah. Samtang naa siya. Lakaw na sa siya pagka alas 5. Pagbalik niya pagka saan naman? Fifth day, wa na sa gyapon diha ang katong snacks. Jadi man mutingog niya. Iyala sang gikuha ang plato, gihipos, ug naghimo na sa siyag snacks. Pagbutang na niya, nitingog ang iyang anak. Niingon, pinasinghag ko no kayo, niingon, wa na dyan kay laing na, hibaw ang snacks, kana ragyod, balik-balik. Tingin niya na ako, Padir, nitingog na yun akong anak, Padir, perti na kong lipayan ako, sa may gitingog, isa, giingnan ko, Padir, wa na ba kuno ko nahibaw ang laing snacks? Balik-balik ra kuno. Naku, himuig lain. Ito, himo na siya lain. O, nikaon ang iyang anak. Gani, mag-snacks na sila dito. Sa sulod. Dunga na silang snacks. Purti ganyang hilak. 3 years, wa na siya kadungog-stingog siyang anak. Nya, human ato, siya Padir, magsigi mo siya duwag computer. Inako, ay, ing na siya, pwede bag mo apil ka? Siya Padir, uy, mura manig mga satanik kay Couples for Christ man sila, active kay Couples for Christ man. Mga satanik manig iya mga figure na ayaw pag yung satanik. Basta duwa diha. Sa di man ko kamao, ako patudlo. Amo to, yang niyang anak, tudlo ko dong. O Jesus, pag taon-taoran, text din siya na ako, Padir, pertigin akong uwawa. Naku naman, gingan lang ko sa akong anak, bugo man ka Lisod ni mo tudluan. Ana, naku, tinuon ba sang bugo ka? Ngano gud taong ginikanan, o niya di katagdon si mong anak 3 years, kabugo ni mo anak. Wa jud kay initiative. May pangpari, ngaway anak. Secret na rabay madre. O pagka 6th day or 7th day ba to, lipay kay siya, kay ang iyang anak, mudunganan niya kaon dito sa ilang lamisa, mugawas na sa kwarto, basta sila lang duha magkuyog. Di siya makikuyog sa mga igsuon o sa iyang amahan. Basta sila lang duha. Og niabot na gyud kay naamo sa siya garden, mag-garden siya, ni uban ang iyang anak og garden after several days. Hangtod nagtabi na sila og nipahungaw ng iyang anak, dako ang iyang kahiubos nganong gitamparo siya siyang papa. Ug di niya madawat ang iyang papa. Nya ningon siya, ako di ay dong, sa utro sag ka. Wa jud ka mulaban ako. Imo nung kung sige sulti nga sundon si papa, mo nang nahiubos ako nimo. Iyang gingnan iyang mama. Wa man ko nimo ipaglalaban ma. Mura man kog dili nimo anak. To hinilakay taon sila dito. Og ang iyang bana kay nagtrabaho man to og regional director man to iyang bana, mouli sa ila once every 2 weeks. Pag uli siyang bana, hibong siya, suod naman kay siya ang iyang anak. Ni siya, day, giunsa mo na nimo? Nagtagad naman na atong anak. Iyang giistorya. Gibuhat sa papa, padul-duol sa papa dito. Wa na kayo magdugay.
nabalik dayon ang ilang relasyon. Nya after a while, nagkausa na sila, ni iskuylag balik ang ilang anak. After mga 4 years, diri na ko sa Cebu, kaya dito mo Miss Manila nagkita, taga Manila ni sila, gitawagan ko nila. After 6 years, gitawagan ko, Father, pwede ka makabisita na mo diri sa amo, pero Tagalog sila. Bakit? Meron lang kaming affair, nag-graduate yung anak namin sa college. Yung sikuan ba, Father? Nako, ganun. Sige, punta ko sa inyo. Saan ba yung bahay ninyo? First time ko niadto sa ila, dito sa Calamba, Laguna. Ato, gisugat ko nila. Pag abot na ko dito, ang unang nisugat na ko, ang iyang anak, nigakos na kog maayo. Maraming salamat, Padre. Kakahibaw man siya nga ako'y nag-coaching sa iyang mama. And they live happily ever after. Tutok-tutok ba muna ako? Paduol lagi. Paduol sa imong gihigugma. Nya ayaw hunong og paduol hangtod masayod ka og unsay iyang gibati. Listen. Una siya. Nya unsa may I? I is intellect. Gamita ang imong intelligence. Ang imong kaalam aron nga ang imong gustong paminawon imong masabtan. Ang intellect man nato mo'y source of wisdom, knowledge, understanding. Gamita na. Ayaw ning niya. Kaya usahay manggod, inigduol sa nato, maminaw tas tao, nagpatigbabaw ang atong emosyon. Pagbati ba? Nya kay nasuko man ka, adi nakakabati. Inigsulti, sudah lang kayo bati na ko na. Ay di, lagi mo explain ba? Ay di mo na, kapasabot ako. Kari may imong gigamit. Unsaon ni mo pagkasabot ana, unsaon ni mo pagkabati? Kari, cool down, calm down. With open heart, open mind. Kani man kung atong mind, kung imo lang ginantaga ag higayon, mangita gina siya sa kamatuoran. Seeking the truth, and the truth will set us free. Ang kamatuoran mo hatod gina natos kagawasan. Example lang ni. Nayo sa kabana nga nagtawag nako kay magpa-counseling siya kay nasakpan niya yang asawa na ngabit. Na ay laki niya, seaman siya. Pag uli niya dire, 17 years na sila silang kaminyoon. Niya ang iyang asawa, sakpan niyang nangabit. Unsa na? Sayo na, dili. Niya purting buutanas bana. Mauli gay sa diri, ang iyang asawa, murag mabasa na lang kamot kung mukaon og manghunaw. Pinangga gyud kay niya. Pero nakapangabit gid siya. Nanaslay anak tulo ka buok. Graduating nag-high school ang kamagwangan. Nasa na hinahitabo din sa inyo? Uy, mga asawa karon kusog na kay mga bit. Nga animal kay mundag ko. Sa una, ang ako ran sige agsulti, bana, mga bit. Karon, mga asawa kusog na kay mga bit. Phenomenal sad ni. Kana mga asawa nga magsige nag silpi-silpi, kana, peligro na na. Ang asawa, magsige ka na ana, ibat-hibat sa naong, ana, i-post dayon, kana, mo na, hapit na na. Lagi. Og, unsa may nahitabo sa bana, naghilak siya. Pero niingon ko siya, moto'y nabiliban ako. Father, ay lang ko paduli. Okay. Okay ra gyud kog magantos para ninyo. Sana all. Ingat na nila. Una nga, unsa may gisultis bana, dito ko na-touch sa bana. Pag istorya nako nilang duha. Ingon din yang bana, hilak ha? Father, kasabot jud ko nga akong asawa na tintal siya.
Mao na di gyud ko mohunong pader sa paghigugma niya. Bisag sakit kaayo, tagaan ginako siya sa total tolerance and acceptance. Oh, niya ang asawa mo akong gipangutana. Ngano man kaday, nakaako man kag luib kay ako man silang family friend. Kay bawam kong buutan tong bana. Nakaako man kag luib aning imong bana nga kabuutan ani. Ang asawa isog ignaong ni atubang nako. Ingon siya, ada pader, gipulaan ko na iyang kabuutan. Gipulaan siya sa iyang kabuutan. Wa siya kasabot sa gisulti siyang bana, wa siya kapasalamat nga naman nagpatigbabaw ang iyang emosyon. Nasira ang iyang mind. Mo nang niingon ang mga philosophers, if your emotion is high, do not make decision. Ayaw paghimog desisyon basta ang imong emosyon kusog kayo. Kay mahimo kang irrational. Ang imong intelligence, dili, ang imong intellectual capacity, dili kalihok, dili katarong o analyze, basta nag-uros-uros ang imong emosyon. Ana ha? Muna, ayaw sad mo pagpaminaway usa kung hot pa kayo. Kung lang usa, cool down, hilom lang, hilom. Hangtod nga mura nagmuluag, kung sa giluto pa na nato, wa na kayo magbukal ba? Ning ana. Una din mo magsugod og istorya. Ana. Unsa may buhaton, samtang kusog pa kayong emosyon, paduo lang. Haron matamparusan gyud ka. Bitaw, paduol. Nya kato galagot man to nimo. Duol yan. Paduol lang gyud ka. Matamparusan gyud ka. Nya ningo man sa si Jesus, kung sagpaon ang imong pikas aping, pasagpa lang pikas. So inigtamparos niya nimo, igo ra kang moingon. Di pa'y pikas day. I love you. Tamparoson sa kaspikas. Ika, pwede na sa spikas. I love you very much. Oh, di na mo tamparos og usab. Di mong to. Testing eh. So, pahupasa ang emosyon. Kung magyaw-yaw na siya, payaw-yawa, ayaw tubaga. Bisang magsagit-sagit, pisti ka, animal ka, inatay ka, buwanga na. Sige lang, paminawa lang, pero ay lang sagpalayo, paduol, yun. Kaya naman sa kuiban, palayo sa kupadir, kay haron saan mo bugnaw to siya doon, biya lang sa ko, kay musamot man, ayaw, ay biya, paduol yun. Malang pisik-pisik ng iyang laway ni mo, sige lang yun, ikaligo lang na. Tanawa si Jesus, gihulga siyang patyon, tuwa siya sa langit, gibiyaan niyang langit, ni paduol siya nato, iyang gisulob ang atong pagkatao. For God so loved the world, He gave us His only Son. Ni paduol siya nato. Unsa may gibuhat? Giyaw-yawan siya, gibalika siya, gibugal-bugalan siya. Nilakaw ba si Jesus? Oy, gibunlot mag isang Pedro, ayaw Lord, di ko gustong mamatay ka. Giingnan pa ng Pedro, pahawa Satanas, babag ka sa akong dalan. Ni paduol gyud si Jesus sa mga buangon. O mao to, pilit gyud siya sa cross. Alright. Nga naman, kay iyag yung gipadulan. Unsa may nahitabo? Ha? Nipilit siya sa cross. Ug ang iyang gisulti, maura gyapon, amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod silang gibuhat. Pagkamatay na niya, ang senturyon ug ang mga sundalo niluhod sa yuta. Siya gidiay ang anak sa Dios. Nakabati na sila. Ngano nakabati man sila? Nakita man nila nga wa gyud mo surrender ang Ginoo, ni paduol gyud bisan pag ilang gi patay. Gilain na sang lingi si imong tupad. Ingna okay ra kag magpakamatay para nako. Ingna ba? Ingna okay ra ka magpakamatay ka para nako. Di ba mo ingon na suluha di oy buanga ka. Imo sa ta among-amongon. Yun na siya.
Muna maglisod taog pamati. Kaya nga tong emosyon magpatigbabaw. Nya kanira bang atong emosyon no? Muna musaka diri mahimo ng gitawag og prejudices. Kana bang mga biases. Ngayon nagkakita ni Mustao, labi nangabit na siya, iglakaw sa imong bana, asa na sa katong mangabit ang buang ah. Ana no? Mo lang nimo tawag. Usahay di nakakaila sa imong anak. Ang anak nimo siyano angan. Nya kay perti mang tapulan na, asa na sa kaning tapulan ah. Ngayon nasang tapulan ah. Ana no? Nya imong anak bugo kayo, nya George angan, di na kamo tawag George, ari nga rin bugo ka. Bugo ka nga. Ba't bantay kag di ka kapasara bugo ka? Bugo imo itawag. Kaya nga naman, ang imo man tong kalagot sa iyang pagkabugo. Pero imo pala itong gikwenta, makaingon gid unta ka, liwat to nimo. Kaysa una sad bugo masag ka. Mabitang imong anak, paparihara sa na nimo, di lang ka mo dawat. Ana, so, intellect. Papangsyon na gyud ang intellect para makabati ka. Unsa man ang S? Unsa to? Oh, S. Ang S is silence. Silence. Hilom. Putak-putak na igtingog sa putak-putak sa ka. If the other is talking, you should be listening. Ayaw pagsagbat nga mura mong magsabong sama ang ato mga congressman diha. Tabunan gid nila, musulti ang witness, musulti ang tabunan gyud. Unyag musulti pa gyud, i-condemn dayon, i-contempt dayon. Nga buangon di maminaw. Sila ra gyud mabati. Munang di sila kabati nato, kay di man sila mohilom. Wa sila mohilom. Wa sila kabati nga porti na din daghanang nangamatay sa ilang flood control nga gipangkawat. Daghan na din nangamatay nga wa matagaig tambal kay ang PhilHealth wala nay budget, ang ato mga government hospitals wala nay klarong tambal ikahatag, ang atong DSWD irasyon-rasyon na lang tag 500 pesos dagko kay pangayoon, 500 pesos ay marilis kay wa nay budget kay gipangkawat na. Di sila kabati ana. Kay nga naman, di sila kamaong muhilom. Ug unsa man ang paghilom? Kanang hilom ang imong baba, hilom sa dang imong kasing-kasing. Pasabot, og ighilom nimo, andam ka nga maminaw. Di ba sa misa? Sa misa, importante kay ng holy silence. Kana bang kada segment sa misa, do nagyoy silence. Iguman sa first reading, do nagyoy short silence. Una pa kamo, salmo. Human sa salmo, short silence. Una pa ang second reading. Human, second reading, short silence, una pa ang sunod na sad nga segment. Ighumas humili, wa na'y silence, kay kulikta naman na. Okay na kayo na. Nagya po'y silence. Kay ang kanang silence, magod mo na'y pag-integrate, ang pagpalugdang. Ana, hilom. Ano siya? Dito sa among parokya, basta nagay bata nga magsaba-saba, kanang gamayng bata ba? Magdagan-dagan. Ako din nun, palihog ginikanan, dadaan at tos gawas. Nga naman, aron dili mawa ang silence di makabati sila. Kay gaan na siya, mo entertain man na, di na sila kabati. Dadol na sa taos mga, ako dadaan at to, kay haron kamure maghamag-hamag dito, niya, dili makadisturbo dire. Pero ikaw sad nga nagdaa dito, nakasimbag yapon ka, nga naman, kay imo manggiatiman ang imong anak. Kaya ang kanang bata, di pa mo nakamaong mo silence. Ang ilang silence anak, katug man. Ano to? Yung mumata sa na, lihok sa nang ila. Ay lang sagpugsa. O na siya, no? So silence. Kinsa din mga asawaha, nga di gyud yaw-yawan sa bana. Tasa kamot. Na ay mga upat ka buok ni isa. Congratulations. Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud makasuway nga nagyaw-yaw sa bana. Tas kamot. Sukan mo na minyo ba? Oh, naay usa ni isa.
Kinsa dinhing mga banaha nga purti gyud ninyo kamapailobon, di gyud mo muyaw-yaw sa inyong asawa. Tasa kamot. Pulos gyud buangon ang niya dinhi. So sugod karon, aron makarecollect mo sa inyong gugma nga dugay nang nangabungkag tingali, wan mo ka-appreciate atong panahon nga bag-o pa mong nagkita, bag-o pang nisugot, listen, silence. Nya, recall. Use your intellectual capacity. Recall. Katong una mong nagkita, nya unsay una nimong gisulti, nya katong pagsugot niya, unsay imong gibuhat, nindo talaga, nya iniglingi nimo, sus kani siya sa una, slim pa kay iniglingi mo, sudang buhala na ni panuhay dapat. Na siya. Sakdi lang niya, agi mo sa napagkasiksi. Nanong imo mo nang sigyag pangita ang wa na diha. Donya, unsa may T. Trust. Pagsalig. Di jud kaganahan maminaw sa tao nga wa ka mo salig. No. Kamo ni salig ba mo sa Ginoo? Istorya. Hay may inyong gisaligan ron, Ginoo o kwarta? Kusga? Kinsay musugot ninyo nga masunog inyong balay karon? Tas kamot. Anong mo isa? Tayo usay. Wa sa siguro na balay. Congratulations. Sugot mo masunog inyong balay, wa man mo musalig ana. Tuwa man kamos Ginoo ni salig. Mo nakatong dihay tao nga ningon, Lord, andam kung mukuyog nimo bisan asa ka paingon. Ingon dayo si Jesus, ang mga langgam na ilang mga sag, ang mga milo na ilang lungag, pero ang anak sa tao walay kapahulayan. Pasabot wa sa balay. Oy, nilakaw ang tao. Amo din na, wala kay balay, uli lang ko amo . Nya doon na pag ito ningon, Lord, unsaon ako aron maangko nako ang kinabuhing way katapusan, ang langit. Ingos Kristo, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan, og ang halin ihatag sa mga kabos niya, balik dinhi, og sunod nako. Ay, nilakaw sa kuno nga masulubon, gadukoy-dukoy, mauday na, di na lang ko. Ingon na. Kaya nga naman, wa man ka musalig niya, pero si St. Francis of Assisi, sila Mother Teresa of Calcutta, sila San Roque, o ang tanang mga santos, practically Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, gibiyaan nila ang tanan, og hasta pang ilang kinabuhi, ilang gihatag sa Ginoo. Nga naman, they trusted God as life Himself. Matod pa ni Kristo, ako ang dalan, ang kamatuuran, og ang kinabuhi. Mag-unsa man kunog maimo ang tanang butang sa kalibutan, kawad-an kas imong kinabuhi. Anha na to i-establish dia ang atong pagsalig sa Ginoo. So let us first establish sa atong pagsalig sa Ginoo. Ayaw salig usan ang imong tupad. Dito sa Ginoo salig. Ilingay imong tupad. Inasugod karon, sabat nako, inasugod karon. Di na ko musalig nimo. Na. Di na ko musalig nimo. Kay di gina kasaligan. Di na kasaligan. Sumagos una, unit team, karon. Away team man sila. Impeachment team naman sila. Kanang pasalig-salig sa tao, ay salig na. Dito salig sa Ginoo. Nya unsa man nimo pag-establish og trust diha sa imong isig katawo? Ipasukad sad sa imong pagsalig sa Ginoo. Ug unsa may gisultis Ginoo, unsay imong buhaton sa imong isig katawo, mao sad nay imong gibuhat nga rinako. Nakuha mo? Di sa ato pa, imong paminaon, imong sundon ang imong isig katao, kay misalig ka nga kanang tawhana maunay representative sa Ginoo karon sa imong kinabuhi.
Di ka mosalig niya. Pero nisalig kas Ginoo nga kun unsay imong buhaton niya mo na imong gibuhat sa Ginoo. Nya kun na siya isulti, imong paminawon, imong sondon, tablara nga ang Ginoo say imong gisunod. Agree, disagree? Sige, mga asawa, or bana, alilantas asawa. Mga asawa, og ingnon kas imong bana karon, dahi, naabi ako'y kabit. Nya luoy kay siya dahi kay namabdos, wa gyud kuyog sa balay. Nya mo duty man ko ugma, pwede ikay mo assist niya magpa-prenatal to. Sige. Unsa man, ikaw asawa, mo sugot ka dili. Kung nisalig kas Ginoo, musalig ka nga kanang gasugo nimo ang Ginoo na. Dili na ang imong bana. Musalig kas iyang pulong nga mao na siya ang Ginoo. Unsa may gisulti sa Ginoo? I was sick and you care for me. Nyagalain mang iyang tiyan atong iyang kabit. Imong atimanon. Saman? Unsan? Kamo ba? Na, di ay tubag diri ay. Ibaw ko nga ang iyang gisunod, ang iyang emosyon. Ibaw ko na iyang emosyon ang gisunod. Isa, sayop man iyang gibuhat. Na di giingon si Kristo, I was sick and you care for me, but if my doing is wrong, do not care for me. Niya na di siya, na di kondisyon. Basta sick. Niya ka to, galipong-lipong naman ang tao. Niya, di man kakira ang imong bana, kay mo duty man siya. Ikay iyang gipalihog, dahil pwede maka-assist ka to akong kabit. Okay, first para ba na niyang baby? Ana, di pa kay siya ka maong muhandol siyang kaugalingon. Ana, pwede ka maka-assist dito dahil, palihog lang. Ang sa may mabuhaton? Og tinuod kang naminaw sa Ginoo, imo ginang tabangan. Dili tungod kay nahadlo ka si mong bana. Dili tungod kay kabit na si mong bana. Kung dili nanginahanglan siya og somebody to assist her. Unyag sayo pang yang gibuhat, di na nimo concern. Iya nang tulubagon sa Ginoo. Pero ang imong tulubagon mao ang gisugo sa Ginoo nimo karon. Gay kanabe. Unsa may sukdanas Ginoo para malangit ta. Naana sa Matthew chapter 25 verses 31 to 46. Niingon siya diha, gigutom ko, inyo kong gipakaon. Giuhaw ko, inyo kong gipainom. Hubo ako, inyo kong gibistihan. Wa ko'y balay, inyo kong gidawat sa inyong panimalay. Nagmasakiton ako, inyo kong gialimahan. Nabilanggo ko, inyo kong giduaw. Kining unom ka klase sa mga panginahanglan sa tao, mauday ni ang makapahimo nilang presensya sa Ginoo. Timan gina, listen. Understand. Di ba? Understand. And then trust on the words of Jesus. So kung ang imong bana nangabit, pagpangabit niya, animal to siya, yawa to siya, kay nagpakasala. Pero pag uli sa imong bana, gikas kabit, gigutom, nihangyo ni mong pagkaon, si Kristo na. Pakanada yun. Ingna da yun, ali Jesus, kauna. Ana, kay gigutom naman. Pero katong iyang pagpangabit, yawa to siya ato, ayaw tog sunda. Ayaw sa tog tagaig importansya, kay nagyawa-yawa raman to siya ato. Ang tanawa, ang iyang panginahanglan, kay maunay presensyas Ginoo diha nimo. Nganom day pagpakamatay ni Kristo sa krus, para ra daytos mga buotan, para ra tos mutambong og rekoleksyon. Bisan ang mga kawatan, mga tulisan nga gilansang tupad niya, iyang gitagaan sa maong opportunity, basta moabil lang. Mo to si Dimas nakaabil gyud. Naingon Jesus, hinumdumi ko
kung maghari na ka. Perting kawatana, why simba-simba, perting yung makasasala hangtod ni abot sa Kristo. Karon dayon, kuyog kanako. Nya ang imong bana ni uli, bana guna nimo. Gigutom. Ming na dayon pakanoon kanako. Ali na nga ri. Jesus. Kaon day mong bana ikasus kusuga mo kaon ni Jesus. Nya dokaon din to siya, dokaon nya matog din to siya, ikatog, ighukas siya siya, daghang igpinaakan sa gipamaak mo din ni si Jesus di ay. Nya sa to pa na sa mga samad-samad, ana pinakas liog, ana ngari sa iyang lawas. Imo sang tambalan, kiningon man I was sick and you care for me. So tambalan ta ni si Jesus. Naigo baka nis mga lapdos. Onya imong bana pagbangon sakit pang ing hawa kay sa sinta na god niya ni sukol mag 18 sakitas lawas ay ngano man kadong sakit akong hawak ingani ka nga abi ato masahian imo na sa tuganan I was sick and you care for me do talaga bitso ri kag langit ana nga naman, nisalig man ka sa pulong sa Ginoo. Nisalig man ka sa pulong sa Ginoo. Muna nakabuhat ka sa buhat sa Ginoo. Muna nang gitawag og witnessing the faith because you understood your faith and you want to celebrate your faith. Active na ka. Kay nisalig na ka sa pulong sa Ginoo. Ayog salig ka ng pulong sa tao. Pulong sa Ginoo mo sa ligi. Hindi, hilong lagi mo. Onya. Ay, ingon sa mo ron, pader ba? Mbot kahimo ba ka nas pader ka na ka? Yang sulti. Ay na lang sa ko diri una-una, ay lang sa mugsalig nako. Kundi ni pulong sa Ginoo, ay lang mo. Kinsa man sa napadersyano inyong paminaw no. Wala man ay ayo. Pero gang akong gisulti, pulong sa Ginoo, di, patay mo din nyo paminahon. Karon, ari na tas kuan. Ang sa to'y sunod? Trust. E. Ang sa manang E? Empathy. Kana, empathy. Ang sa manang meaning anang empathy? Unsay kalainan sa empathy o sympathy? Tas kamot, kasi maka-explain. Ay, taray. Sister, ay, kani sister ka na. Magkahiusan na giming sister, ani. Aliter. Paminawan ninyo, ha? Listen. Ang empathy is feeling, the same feeling kung kanang sad ang isa, you have to feel also the sadness of the other person. Ang sympathy, kuan ra kanang murag kanang kuan lang ka kay murag go on ka lang sa flow ba, but empathy is feel gyud nimo. Ma-feel gyud nimo nga kanang sad gyud pud ka, dili jud nga kuan lang kanang the whole person feel the sadness of the other person. Si sister ba musulti empathic kayo no? Sakto to ter. O sa pay lain, anindot kato ka sister. Kisa pay maka-explain diag additional empathy versus sympathy. Pangutang nas Google. Ay, may kay mo ana. So, mara ni sister, kanabang dili lang ka mo go with the flow. Ako nihilak siya, hilak sad ka. Mao na inig-ingon dito sa minatay. Inig-bindisyon siya. Nasa gani ba? Nya, wala dito ni mo gibati ang iyang feeling. Hilak-hilak lang sa ka. Kaila, isa kay mo duol tayo, dito mo hilak. Nana sa nga to. Mao na gitawag sympathy. Pero empathy, matud pang sister, kana yung, imo yung mabati, ang iyag yung gibati. Na, sige, unsa pay lain ninyo diya? Wana? Wa sa dinyo ayo gamayas yung bala. Dara, dayo sa. Okay, tanawon taginig asa ni ko to. Pipisigo ni ko. Ang sympathy
para na ako sa kong kuan kay kuan kanang ang iyahang gibati nabati nako nasabot nako while ang empathy ang iyahang gibati natandog jud ko ug na ako'y gibuhat para siya ma-comfort mo na ako adre. Nag-anam, nagkalaong. Ikaw ang tingali mother superiora ni sister? Nigawas ka, Ter? Nigawas kasi mong pagkamadre, no? Klaro kayo. Oh, okay kayo. Sige, sunod. Sunod ka na kay gibuhat. Tungod sa imong pagsabot sa iyang gibati, na kay gibuhat. Mo na'y empathy. Ano eh? Ang sa pag-yun? Huy. Mana? Lain man yung tabang manggayo. Sige. Actually, sakto gitong ilang gipangsulti. Nanay panultihon nga niingon, put yourself in their own shoes. Ang empathy ba? Ibutang nimo ang imong kaugalingon sa ilang sitwasyon. Ang sympathy, kung nikatawa sila, katawa sa ka. Dunganan lang nimo ba? Dunganan, sympathize lang ta. Nagrally man, rally lang sa ta. Tuwa man dito mga suod na to, adto lang sa ta. Pero ang empathy, imog yung ibutang ang imong kaugalingon dito sa iyang sitwasyon. Kung ikaw pakhamoy kabit, nya why nag-care nimo, nya nilain ang imong tiyan, gisalikway pa jud ka sa imong ginikanan kay nagpakauaw lang ka. Kung ikaw kaan ang sitwasyon na, unsa kay imong bation? Imo kang tabangan siya o dili? Ano ba? Huy. Kalimti o saan ang imong mga biases? Kana bang, ang imo bang kaugalingon, ibutang sa iya? Og mao na gihimo sa Ginoo, ang iyang empathy, basahan ninyo be, nama mo'y Bible ka diha. Philippians chapter 2, verses 6 to 11. Philippians ba? Chapter 2, verses 6 or 5 to 11 ba na? 12 ba na? Kinsay nakakita na? Atong ipabasa. Na? Lugaya sa ninyo nakakita. Ha? Philippians, letter of St. Paul to the Philippians, chapter 2, verses 6 to 11 man siguro na. Tanawa lang kay bugo ko ng Bible. Nana? Tara, ali-ali nga rin. Ter, akong ipabasa kay haron inyong mabawaan. English lang. Verse 5. Verse 5 to, ako ko nung tanahon. O, the 5. Hamang verse 5. Litas ako ka na. Sige. Sige, Philippians verse 2, chapter 2. chapter 2 verse 5 to 11. Let the same mind be in you that was in Christ Jesus, who, though he was in the form of God, did not regard equality with God as something to be exploited, but emptied himself, taking the form of a slave, being born in human likeness, and being found in human form, he humbled himself and became obedient to the point of death, even death on a cross. Therefore, God also highly exalted him and gave him the name that is above every name, so that at the name of Jesus every knee should bend,
in heaven and on earth and under the earth, and every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Okay. So tanawa ha, ang Ginoo, si Jesus, Ginoo gid siya. Pero iyang gihukas ang iyang pagkaginoo. O gisulob niya ang atong pagkatao. Mo na gitawag empathy. Ning sud siya ba sa atong human nature. Iyang gihukas ang iyang divine nature, nisod siya sa atong human nature, aron iyang matagamtam ang atong natagamtaman nga nahimo natang slave sa sala, na enslaved ta sa sala, nga galisod na gitag ikyas, mo nang sa diri na siya sa kalibutan, nagpa-enslave po siya sa mga sinners, obedient to death, even death on a cross. No, tanawa, mo nay empathy sa Ginoo nato. Iyang gisud, murabag nagtanaw ka sa imong gibuhi nga baboy na sakit, din agyod mo kaon, imo siyang tuparan unya mo kaon sa kaslamaw nga iyang gikaon. Aron kahibaw ka nganong di mo kaon ang akong baboy. Sugot mo ana. Di ka mo sugot. Mo na di ka kasabot sa imong baboy. Pero aron makasabot kag unsay gibati sa imong baboy nganong di mo kaon, suway ditog kuyog sa baboy, nya kaon sa slamaw nga gikaos baboy. Mo na siya empathy. Mo na kamo mga asawa or mga bana, labi na mo mga ginikanan, layo biya kay taggap ngadto sa mga batanon nga gitawag og mga millennials or generation, unsa na sila? Z generation, Gen Z. Layo na kay tanila. Lahi taog upbringing. Pero aron makasabot, listen, paduol, understand, silence. Anya dayon, trust sa ilang mga pulong, and then empathize. Aron makasabot mo, nganong di gina sila mamilo sa ilang mga gihigdaan. Nganong di gina sila manglaba sa ilang mga bulingon. Makasabot mo ana, ngano man, kuwang mas tug, wa man na mga tug. Wa pa man na sila mumata. Kay wa man na tug, sige mo nag-computer, cellphone, hangtod kadlawon. Kita sa una, alas 6, gabi, humag panihapon, ika-alas 8, tuog naman ta. Matatag sayo. Sila, tuog na, alas 2 naman, alas 3 kadlawon. Sa alas 4 pa. Ang saan yung pagpamataan nag alas 6? Ika kuno itog o alas 4 kadlawon, be, kamata ba kag alas 6? So muna kuyogi ang imong anak dito, hangtod sa alas 4 kadlawon. Aron makasabot ka. Ang imong anak, bisa kung saan imong badlong, dili gyud mo hunong, musuyop gyud. Kuyogi dito sa suyupanan. Karang kuyogi ba? Ngano man gini siyang musuyop man gini? Ana. Aron kasabot ka. Di ba? Ana. Unsan? Di ako ni gagihigog man ako, mupaduol ko. Madakpan sila sa duha mapreso. Mao na tinuod nga empathy. Og badakpan ko no, di maapil siyang priso ang mama. Oh, may naisakto ng empathy. Makasabot yung kag unsay dangatan aning mga adik. Og madakpan, mapriso, adi, kamong duha. Ana. Nay, 5 years ba ako sa prison ministry. 5 years ko. Dunay usa ka inahan didto nga napriso siya tungod kay siya ni palit
og suyuponon sa iyang anak. Siya nadakpan. Ang iyang anak, niundang nagduha ka tuig. Padong na unta to mo graduate og high school, wa ka graduate na baamong sa barkada hangtod mo suyop na. Nya kausa iyang gi istorya niingon man iyang anak, saba biyan niya politikog suyuponon be. Nya mag-wild man kurtog, di palitan. Di iya la sa taong gipalitan. Di man sa siya maayo kayong mupalit. Sakpan dayon, asit man ito yung ipalitan. Di, tukalbong. Mao ko to yung gingon ako, nga naamong ko pader sa akong anak. Nako niya, unsa may imong realization, unsa may gibati sa imong anak. Siya, hapit kada simana pader, muduaw gid siya dire, niya maghilak. Ang iyang anak maghilak. Nya mo ending yung kunoma, ako man tay angay diha. Ikaw naman oy naa sa sulod, ako naman oy wa madakpi. Og tungod ato, ang iyang anak, wan agyog kuno mo suyop. Og dili pagyud igo, ni balik og eskwela. Kaysa sige niya hangyo nga balik og eskwela dong, wa gyud mo balik. Pero pagka priso na niya, ni balik og eskwela. Ano? Suway na ninyo. Di ba, mutuang ng uwan. Murag, wa man mo empathize na to si ikaw. Pahunongon na yun ko tingali, no? Ay, hunong na lang pader kay kusog na kayong uwan. Basig karong taod-taod, malusno na ni. Asa mang sandayong ani? Oh, sa din mo saud-saud dire. Kami sa una dito sa akong parokya, saud-saud sad mi. Ana. Pag-abot ako sa akong kumbinto dito, nga bag-o, nga akong gibiya ang kumbinto, mura og 4-star hotel. Napay elevator, 4-story, ang mga kwarto, dagko, napay ang CR, ang banyo, naay hot and cold nga shower. Andot kayo. Pag-abot ako dito, busluton o gatop. Nangatangtang ang kisami. Magkuto-kuto ang salog. Ang hagdanan. Kuyaw kay malusno. Nya iniguan. Magsaod mig planggana. Kay perte, daga na to. Kabuag ang likay-likay. Likay sa kadiri. Ana. Tanawa, di ba? Gihingin lang na musuwan diha. Anong palayo-layo mo? Ngari mo, ngari. Ang pita. Padool mo dire. May pang-uwan. Ana. Dire, daghan pa kay lingkuranan. Hindi masata ka uli. Pero sagdi lang, hapit ako mahuman. Mga 3 hours na lay kuwang. Alas 12, makakutob. Ang sa to? And listen. Ang sa to na sa listen, love, intelligence, silence, trust, empathy. Ang kaning katapusan is noting. Noting ba? Kanang take note. Taking note. Aron makumpleto ang imong pagpaminaw, mo take note ka sa imong nabati. Timan-i ba? Timan-i ang imong nabati. Unya, dadana sa imong kinabuhi ang imong nabati. Either isuwat nimo, butang nimo cellphone, o diri lang nimo kasing-kasing isuwat. Take note. Ayaw kalimti. Kaya narabata usahin mo, simba ta, inigsimba na to. Unsa may sunod? Anhara gyud kutob sa may pultahan. Anhara kutob sa pultahan ang atong nadungog. Igabot nga to unahan, wa na.
papas na. Ang kinsay nagmisa. Ay, Father ko unsa may yang giwali? Basta nindot nindot. Nindot kay yang giwali. May kay niyang pagkawali. Unsa man sa basta nindot. Wa jud kay na take note. Muna lipay ko na ninyo dayga note taking. Pero ang nindot yun nga taking note, there is kasing-kasing. Sa akong makabati mo? Sa akong pagsigig, practice sa akong pagtuo, isipari o isip lay. Aktibo man ko sa simbahan, mga 12 years, active ko sa Simbahas Guadalupe before ko nisod sa seminaryo kay 31 years old naman ko nisod. So, mga 11 or 12 years, Legion of Mary, choir, sa youth, active ko sa Guadalupe. Nya hangtod karon ang akong na take note, nga ako gining gibawn-bawn, nga akong practice-practison, para mahimo kong active sa akong faith, maura gining tulo ka A, triple A. Sama ng unang A, ampo, ikatulo, ikaduhang A, alagad, ikatulo, antos. Ampo, alagad, antos. Anhin ako patuyok-tuyokon ang akong kinabuhi. Mag-ampo yun ko. Tanang klases pag-ampo, available sa akong pagkapari o sa akong pagkakatoliko. Ako nang buhaton. Magsigi kong alagad. Gamiton ako akong pagkapari sa pag-alagad. Dayon, antos. Daghan kayong antosonon. Daghan jud kayo. Lingiyay mong tupad. Ingna, wa ka mag-antos sa imong naong. Ingna ko no. Nakanang naong nimo, wa ka mag-antos ana. Nya kung nag-antos kasi imong naong, awa na, mahimo na kang aktibo ana. Nganoan, ayaw og usba ang imong naong, antusa lang. Pero imo ganin ang usbon, imong buhok, imong kuluran, kay di kaganahas imong buhok, imong kilay, imong usbon, kay wa kaganahas imong kilay, awa na ka nakapahimog active sa imong pagtuo. Una, ampo, alagad, antos. Manalitan ron, ikaw asawa, imong bana, bisyoso kayo, ayaw pagsigyaw-yaw, wanay kapuslanan. Ang sa may buhaton, pag-ampo, luhod, surrenders Ginoo. Yahuman, alagari imong bana, ayaw pagsigig panugo, alagari, o kung siyang gikinhanglan, kung hubog, ang sa may buhaton, siyempre, mo ginang agakayon, kay magwarawarag man na. Niya, kung matog, pakatulgon. Kung magyaw-yaw, paminaon. Kung magmaoy, pasagdan. Pasagdan. Ayaw yung supak-supak ka, alagari. O niya, kay di man ginamuhunong, magsige mo nagbalik-balik, antusa, hangtod ka mamatay. Mo na gibuhat ni Jesus, nagampo siya kanunay, nagalagad siya kanunay, naganto siya hangtod mamatay. Muna akong nakita nga epektibo kayong solusyon. Tagaan ta mo usa ka example, na usa na kong suod kayo, nga kapitan sa barangay, nag-away og ang iyang asawa. Dool siya nako, pader, unsao nako akong asawa, nga purtig yung sukuan nako. Niya lain ra ba niya akong asawa basuko pader kay moabot yung tag sa kabuan niya mulayas pagyud. Ayon ko testingi ko ning akong triple A cup
Siya usab ng triple A nako ampo, alagad, antos. Unsa man na pader? Nako magampo ka kay iyang asawa dito mas kwarto, iyang kog batawag silang balay. Dito silang kwarto amo gawas. Ito may istoryas gawas. Nako karon inigsod nimo si imong kuan, kita man ko nga nay altar dito silang sala. Naman kay altar diha. Unsa mo pader? Nako luhod diha. Di pa ka mosud sa inyong kwarto, luhod diha. Unya ampo magrosaryo ba ka? I-surrender sa Ginoo ang imong kinabuhi o ang imong hunahuna o kasing-kasing o ang imong kahimtang. Sa unya pader human nakusodayin ka. Nya, sikit sa imong asawa. Hilig mo ko ana. Kaya nahigugma ka mo, paduol man ka. Isa na, pader, piti-piti yung ko anay pader. O musikit ko. Dili rating itamparos pader. Patid pa siguro. Nako, antos na. Paduol, kaya mo na'y alagad. Nya, iya kang patid-patiran, iya kang sikhon, iya kang kulatahon, antusa, hangtod ka mamatay. Isa pader kalain sa dana niya maldituhon ra ba to siya isa matay pader ako pader lain ra ba ko pader makalit sa no masukmagan hinon ako ayaw lagi i-kondisyon lagi na imong utok nga karon magampo ka nya igsod nimo alagad ka imong sikitan nimong asawa nya inigrihok niya nga iya kang kulatahon antusa ay gyud palayo ana hangtod na convincer na ko siya pag ka after 4 days, akong gitiksan. Sabi na kung napatay na ba siya, wala mo tiks na ako. Yan ako, Kap, musta naman kayo? Sa ari niya nga ridri, balay ri, kay nihapon ta. Oh, mura magnindot kayo o kanang kuan? Nindot kay response ba? Adto na yun ko. Oh, tupad na mag-angasawa, sige na magkatawa. Nakabigay ka na ka. Storyahe ko na ko, unsa may nahitabo yung ko na, nga nito, iyang bana pastan re, ninduta lagi na hitabo re, epektibuha lagi triple A re. Nako nga naman, diri ko, gahilak na biya to siya, pagkita na mo, gahubagong mata, dihakos gawas re, na, nagampo ko, niya, pag, human akong ampo, rosaryo, mura na kog na, uli-ulian, ni sodayin ko sa among kwarto. Natuog siya dre kani tupad man sila. Natuog ni siya dre. Nya gatakilid man. Natu-atubang bungbong. Ako sa lagot sa ko atakilid sa ko diri pikas dre. Nya ingon man kasikit di ako lang sang gidipig ang akong buko-buko siyang buko-buko. Nya hangtod nakatuog ko dre. Kamata man ko pakakadlawon dre. Gagakos naman siya nako, dre. Nako niya, isa, impas na yun. Puntos na yun, dre. Sus, alegriha, dre. Pagkabuntag, sayo kay nanilhigoy, gakanta-kanta, pampunuwain dako. Nako, gapadugang ra itos pusta, di ay. Ingon ana ra kasimpol. Ilang pagsulbad sa ilang away. Simple ra kayo. Niya katawa to yang asawa, siya animal sa kay ni Dre, buang-buang sa ni siya, surang-surangon sa mo pay naglago ta surang-surangon. Pertigin na ko lagutan. Ako nya sa may mong gibati atong gidipigan ka. Ay nakahuna-huna masad ko Dre nga ang masad padayo ko sa akong kasuko nga tan-aw nako niya nakig-reconcile ba nako kadto ko nung pagdipig mura ko nutog pa-reconcile. Mga anak mo mga asawa mga buangon day kay mo. Layo ra kay mos mga madre. Kana mga badre, di gina sila mag-iningon ana, no? Di man sa mo dipig. Pero magkinaunsa, pwede sad. Bitaw joke. Mao na, kana ding ampo, alagad og antos, form sa na siya sa listening. Listening. Mao na siya. Gigamit na naron namo. Nga murag among prinsipyo, ampo, alagad, antos. Muna akong na take note sa akong daghan na kayong mga naagian o daghan na kayo na akong nasinati nga kuan sa Ginoo. Mga mensahe ba o mga practices sa kinabuhi. Kamusad, basig nasad mo na take note diha karon dadanas inyo. Muna ang noting, taking note of what you have heard from God.
Mao na gid siya ang package sa listening. Iguman mo paminaw, doon na gyud kay ma-practice nga mga pagtulunan. Amen. Murag man na mantingali ko. Ana no? So tagaan ta mo og mga 5 minutes sa paghilom unya natay music diha. Ato kunong pa tukar-tukaran og way sama ang gugma. Na kay way sama ang gugma diha dong. Ug wa gani ka maimpierno gyud ka. Okay. Kani mo kalaki haron. Sige, hilom sa muha niya ato sang paminawon unsay isultis Ginoo man sa atong mubo nga pamalandong. Ayaw ng instrumental ka nang na wordings. Di mo tingog.
Okay. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. May itong. Unyaan lang ito mo blessing, iguman. Nganing tumura, nganing tumura, tuguti ko sa ngalan sa tuang Parish Pastoral Council, no, ni Brad Ben Vergara, tuguti ko sa dakong pagpasalamat kayo, no, sa presensya sa gikoon ko pa ako ang formator o maestro sa dang nag-eskwela pa ako sa seminaryo, no, sa SPFY. So thank you kayo, Father Cristiano Ubod, for spending your time with us. No, I know that your schedules are very hectic, no, but you're able to find time to accommodate us in this recollection, Father. So thank you very much, Father. So as a sign of our gratitude, I, together with the Parish Pastoral Council, Father, would like to give you this token of the photo frame of the Blessed Virgin Mary, no, Our Lady of the Immaculate Conception. So thank you, Father, for sharing with us the acronym LISTEN, no? Love, intellect, silence, trust, empathy, and noting. Thank you kayo, Father. So, magnauta sa sunod na sad, no? Nga ato apas maimbitar si Padre siguro sa ato ang mga misa dinhi sa ato ang simbahan, no? Imbitar na po nato si Padre Cristiano Ubod. Daghan kayong salamat, Father, no? Oh. So, so salamat kayo, Father, no? So, iniguman ini, magmanindog ta, unya, manganta tag, umari guman kay mag-picture taking, no? Kisa to gusto magpa-picture ni Father Ubod, guman lang, no? So, manindog ang tanan, o atong kantahon ang O Maria Reina sa Pilipinas. O Maria Reina sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Agak kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, upaminawa kini among mga pag-ampong, ngagikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga patuaw, panlimbas, ug pangaliyo po, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Birhen sa Immaculada Concepcion, yan po mo kami. Human sa blessing, kumpres lang mo diri sa center, o niya ang atong mo picture dito la sa tubangan, ya tapad mi diring padre, o ang mga PPC, aron nga ang mo picture padong nato, makuha-kuha sa mo diya. Sige ha? So, the Lord be with you. May Almighty God bless us, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And okay, picture na ta. Makita kami sang duha usa. Ay sa mong apil. Okay, ato na mo tubangan. Miya ka mo dire. Tapad ta. Na paduol mo dire ang katong dili gusto, pwede na mo makauli. Na
tanaw sa tubangan.